Kay board ko no, nagmarinate ko manok nya giduk-duk na ko ang bawang na gahi kay purol kay ning sundang ba. Kapurol pa sa imo ha. Magbisaya na lang taani no nya kalamansi na ako na siya ginabutang sa marinated para lami siya kaayo ba na manunuot jud ang kalami sa manok kung imo siya ginabutang. Ganahan ko na kay na siya kalamansi o ganang bawang para kuan siya ba mabango siya. Na mabango na humot na mauna Bisaya nya gibutang nako ang kalamansi no kay ato na siya ibutang o ang bawang butang na nato siya harong lami kayo yung lasa ba niya ginabutang pud ako og liquid seasoning dili na ako nagatansya oy magtansya pa oy na parehas raman na basta kabalo ka mao ka lang magbutang ba matansya jud nimo na siya kana magic sarap gabutang jud ko dili jud na mawala ang magic sarap sa ako kay pampalami na ako ni siya ba kana sa mga tiguang diha na di ganahan magic sarap kay ano daw magkasakit jud daw sila nya na paminta durog-durog na paminta ako jud siya butangan para lami niya salt to taste na pod para lami niya patis kamo na bahala kung yung butangan patis basta ako butangan nako nya toyo ana basta lami ni siya tan-awa lang ninyo kinalabasan ana porting lami talo pa ang mang inasal ani sa kalami kana nya humot-humot kaay kay daghan na siya bawang ba nya ginakumot-kumot pud kaayo depende na sa inyo kung limpyo inyong kamot ayaw mo pagkumot kung inyong kamot ay daghan kay hugaw kay kalain no kamakaon ninyo ang hugaw ba nya butang nako siya sa rep kay pagkaugpa pa nako ni siya lutuon na harong mamarinate siya kaayo ba unya na ugma na karon ugma na magluto na ko mag-start na ko na kawali painit na nako nya kailangan magbutang tag mantika no kana kay para kanang hot ba kaayo murag ako hot kaayo painita kayong mantika na murag ako ba kainit na alam mo na hot ko hot kana ba hot ko bahala mo diha kung sa yung isipon sa ako basta hot ko na dili pud hot na murag mantika na buang na oy basta buang na gyud na ibutang din na ako ang manok no na init na kayo ang wali gausok-usok na o na tan-awa o init na siya kaayo nya no lami na din after ni dili nya ang bawang ako na siya ginaapil og prito kay para mahumot ba ang yang ano amoy basta